Juan Kapitulo 14. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon, nakaila na kamo kaniya, og nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya. Ginoo, ipakita ka namo ang amahan, ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag. Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala ka pagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili ka mutuo sa kong gisulti, panuo ka mo kanako, tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini.